Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Masupo. Hala, kuya. Tingalig may kisulti si Tito Cricky Pay ni Papa Pransing nga mo'y nagkapayulak ni Mama nga. Ha? Basin, kuya. Salamat na yung maghihatag na kopyot, ha? Ay na salamat yan siyot. Migo ko ta. Unsa ko migo. Pagnain niya ko gwapa din siyot ha. Singan? Milis nga ko na yung ilong pagsulti na ako. Oy. Yang ipyot. Huwag mo mlis ka kung ilong kan. Mlis ka mindan. Uswa. At kang nga. Abi na kong powerful kaya nga akong isulti mo. Og tungod ato. Nalis nga kagimong ilong. Mlis ka mindan kot. Oo lagi. Di ko magiglalos ni mo ana. Lis kag na di ay nang daan. Oh, original ng lis nga ga. Yan ba, daan ko palit. Unsa? Na di lis nga uring. Na apoy luka na na. Oh no! Uy, mo ba? Hmm. Unsa niya? Hayan mo ko ro. Tana pa. Kana nang imo. Klarong lokal ala. Niti pa yun. Hak na mo siya. Uy, mungunday man ka. Migo mo ka ta. Uy, unor ng t-shirt niya mo ron. Ay. Ay, nagkukalain piyot ko. Disam ka. Tubos mo ka. Medyera to. Di. Solter ka rin kustinoon. Ako eh. Wanay. Uy, unay siya to. Uy, unay Unay. siya. Di unay. Mag-unay. Mag-unay ng banag asawa. Kita pa kagawin relasyon. Pagkatabot Diyos. Pero gidangat ini. Makikirelasyon din ka na ko. Sup! Aw, dipende. Alam na siya tayo. Kilatan ta. Dugang-dugang baleros. Kalibutan. Uy. Istorya tag tinoon. Ano yung sipe? Kana, may pa. Bitaw, pitoy. Kuan ba? Hindi ba ginako ng imong boss? Amo agaw na eh. Ang sa ibos amo account. Si Don Crigues yun? Yap. Ang kuya naman. Hindi ko na. Juan, pinangga kanya sila si Dudot o Miles. Hasta si Corina. Bitaw. Kibaw lagi ka. Ay, kada! Napisyat! Napisyakan! Sipit! Joke na to ha, joke na to. Usay na pisit, ha? Ay, kuha ba nasipit ba? Ay, nabalik pa si Solti, ratlo ka na. Stricto ba niya eh? Kadiyot, siyot. Ngano, kaingon mga pinangga kayo ni Don Crigues sila Dudot o si Miles o ingon man si Corina, hod, ha? Nga suod man to si Pransing o ng kanang boss. Amo, agawon. Ngano kayo Kuan bangod kay kuan ba kanang ay bisan usam lang kung unsa lang nga kayuhan ang inyong hato nila ba. Ana. Usa? Tingala. Usa lang ko suod sa inyo, di? Ha? Unsa man ka t-shirt ay parehas ko na to no na. Katagan tagang sinira. Kanang t-shirt kay suod man ta. Ano lang lain na pagsabot. Kanang kayo na itong grigay nila. Wa na Malaysia. Oy. Migo na Pransing kun. Migo ko nila daan. Saman ka tao. Oy. Aw, bitaw no. Nga na ko ng suod siya. Parehas rin no. Nga nakasuod ha. O basta suod kayo. Kung unsay ako ha. Mausay imo ha. Oh, nga na din na. O, nga na. Kung salag ako ha. Maupoy imo ha. Pero ayaw lang imo ha. Ako ha. Ha? Ano man? Paminaw ni mo. Sa kalis ngag si mong ilong. Musugo tayo ko. Malis ngag po nga ako. Ahak niyo pitoy. Imo lang ha. Ay na pamahin kay. Walay nahangol niya na wey. Kagwang. Say kagwang ha. Kagwang. Say kagwang. Kalagat tiguan. Naunsa ka man ko rin na ha.
Nagpakauwaw ka man lang ni Dong Greg. Dili maayo tong imong gibuhat oy nga midretso ka laglakaw. Mayo gani kay si Dong Greg no. Wag yoy problema. Misabot ra. Sorry, Matansyang. Walang ko kapugong sa akong gipati. Nga mura hinuon og mas misalik pa si Francine atong tawhana kay namo dinhi. Kinahanglan pagpagod nga ato niya isulti sa laing tao kung unsa iyang gipati. Namo hinuon nga iyang pamilya, dili. Ay kining babayhana. Gipasabot ka bitaw ni Dong Greg kung unsay rason ni Francine. Dili man tingali na angay nga ikasuko. Wa man ko masuko, ma. Nalain lang ko. Nahala, sige na sige. Nalain ako, nalain. Ayaw na itong isud sa imong buot. Kay, mahimo manggod nga imong tawgan sa Francine. Imong istoryahan kung unsa imong gibate. Kung sa may problema, ana, dili ba? Dodot? Miles? Ganihara mo diha? Namati mo sa among gipanagsultihan ni Mama? Ay, naadi ay mo diha ang mga bataa mo? Wa man mo maningog, ha? Namati ba mo sa among gipanagsultihan ni Mama? Waman gad mi mamati good mo? Bako pa gani ming mianhi. Bagong miani. Johnny. Bitaw mo. Hilom, Na. Kagamay raan ng butanga ko rin. Naginuton pa man na ni mo. Pingog bitaw na silang mag-upa silang mianhe. Di, wa mamati. mutuo sa dayon ka anak nila maoy. Ay kay nakita man ako nga tinuod ang ilang gisulti. Mao ning manggara ning duha, kay imo mang labanan. Ay paglaban bagod di ay nang akong gibuhat nga dili man. Ikaw naman lang yo'y husto. Awa. Oh, Oo. tanawa ka ra, ha? Tanawa unsay gibuhatan ng Corina. Nagsulti pa ganit ang ditso hinog lakaw. Hay, ni mo Corina. Sorry, Lola. Nakaway na noon mo si Mama. Bitaw Lula Tansyong. Ay, wa manggod may mag-away. Kipasabot lang nako siya. Oh, Pero, ay, nato ninyo gisul sa inyong buot. Wa mi mag-away sa mama ninyo. Gamay ra kaayo ng butanga. Og dili gyud angay nga awayan o lalisan. Nakailan ako anang inahan ninyo eh. Siyem kabuwan ko na nakong gidas akong tiyan. Wa pilabot sa mga tuig nga nagtubo sa gikan siyang pagkabata. Ay, sabtalang na ninyo inyong inahan. Hola! May pas Lula Tansyong kuya no? Kay mulaban na to. Si mama ko rin no? Lain ka ayo. sige lang, good Miles. Di lang ta malain ni Mama. Musabot lang ta niya kay... Ningon anak baya na siya. Sukad niya milargas Papa Francine pa ingon si Bo. Aw, bitaw no? Gani. Mga ato lang sa sabton. Wala lagi ko magtingog-tingog, Dong Greg. May problema ka, Dong? Wa man piyot. Wala. Pero lalo man kayo imong panghupaw, oy. Hindi pangilabot piyot. At imana na imong pag-drive diha. Ah, sorry, Dong, ha? Wala na. Nahilom na po. Uglayo kayo panglangtaw. Lisod ning gugma, oy. Wala manggod sa lugar. Uy, nagangulo mag-ihang cellphone. Datora, murag wala pun kabantay. Si Ma'am di, si Ma'am agayang wife ag nagatawag. Dong rigay dong. Ag imuang cellphone dong, nagangulo man. Ug si Ma'am di, si man na nitawag dong. Kaya na, nakita mag-iyag nawong ug ngalan. Di ko interesado nga mutubag niya piyot. Ha? Full araw na sa siya pagpanawag nga di na ko tubagon.
Niya na ta sa imong boarding house, Ma'am Rian. Salamat kayo ni mo, Sir Franz, ha? Ah, kadiyot. Ablihan ako ang portahan. Okay ra, ako na lang. Dili, ma'am. Gentleman, kit kaayo siya. Oh. Abli na, ma'am. Thank you, Sir Franz. Kadiyot. Niya, ma'am. Mato na lang ko. Ayaw sa... Dayon sa pag-snacks una. Abi na lang, wa ko baka atiman mo. Okay naman good, ma'am. Wa man gud problema. Sige, mato na ko. Siya, uy. Aw, kung dili ka mo dayon, mabayad na lang ko nimo si mo pagkatod na ako. Ayaw, anak, ma'am. Oh, dili ka man ka mo dayon kay magpa-snacks ko nimo. Ingon nga pasalamatan ako sa mo pagkatod din eh. Di, bayaran na lang tika. Ayaw na lang lagi, anak, ma'am. Okay ra gyud. Nalipong ko. Mura kong malamba. Ma'am Rian. Ma'am, gunit ako, ma'am. Gunit ako. Ma'am? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!